Ani kay saon man nagkapunog ang nagunon sa kwarto. Kung entiro na to laban una. Dapat entiro nang taglaba. Basa ani oh. Sus, pati sabon, wa gyud sabon. Ah, asa mang sabon ani? Sao paglaba ani? Sabon. Sa na. Imbis na ting relax na to karon kay way trabaho, rest day. Pa, nagunsa ka dapat? Laba tawon. Nanglaba ka? Man mintiro na ko nabunon. Nanglaba ka, dunggoy? Laba gani. Tira ni. Tira sana. Sa man nga imo man ning gamit ni. Dili Akong sa gamit, muna. dili mo laban imo ah. Palaba ka. Siyempre. Laban mo. Sa imo laban mo ano eh. Pag human og laba, paglungag og kanon kay paniudto na. May sabon. Ako na itong laban. Gamay ra kay sabon na bilin dire. Suko ka, dunggoy. Suko, suko ba ko. Sig suko-suko da, dunggoy ha. Ako alang ba? Ini magpalaba ka, dapat mag-ingon ka daan. Kaya para makaandam ta og sabon. Para ani o, way sabon. Dapat. Kung suko sunod ganin palaba ka. Ingna ko kaya magpalit ko daan og sabon. Magbuot man ka.